Ikaduha nato nga agenda sa ato nga administrasyon pohon mao ang hatag og dako nga atensyon diha sa edukasyon sa atong mga kabataan. Pangandoy sa matag pamilya ug gidikanan nga ang atong mga kabataan makahupan og eskwela gikan sa grade school, high school ug senior high. Labi na gid makahuman sa kolehiyo. Ang ato nga administrasyon mututok paghatag og libre nga scholarship para sa atong mga kabataan sa grade school, high school ug senior high. Og human niini ato nga tutukan usab nga ang ato nga mga kabataan makahuman gid sa kolehiyo pinaagi sa paghatag nato og libre nga pag-eskwela sa kolehiyo. Mao man nga atong gitukod ang kolehiyo di iligan para sa atong mga igsuon nga masigurado gid nato ang ilang mga anak makatapos og kolehiyo nga kurso. Og ako nagsayod nga kung makahuman og kolehiyo ang ato nga mga kabataan, mausab na gayon ang ilang hinapay, but pasabot na ko niini mo increase usab ang ilang financial condition sa ilang pamilya. So ako naghangyo sa inyong suporta ug alang usab sa ato nga tibuok bando. Ang Ginoo magauban kanato kanunay.